kita itulan taning atong uh, lecture karong gabi una katapusang paghukom sa pinadayag oh. hukmanan sa Dios kamatuoran numero uno kitang tanan mo atubang sa hukmanan sa Dios ang lain nga description ni ining maong topico mao ni ang pinakataas ug pinakatulukibon nga tagna sa Biblia ang atong tukion karon ang judgment prophecy sa Bible mao ang pinakataas ug pinakatulukibon nga tagna sa Biblia kay nagtagna nganong tulukibon ni siya kayo kaya ang ato ma diskobrehan karon tanan nga nahitabo kang ginong Hesus Hitabo og ang tuig sa pagkahitabo na ada Biblia. Gitag na kanus a asya mabautismuhan, gitag na a siya mamatay, Gitagna na kanus a masuko ang mga Hebruha, ang mga Israel hanon sa katapusang magwawali sa mga tinunan panahon sa mga apostolis si Esteban gitagna na ang pagbato kang Esteban gitagna sab ang panahon sa pagdalas may balita paingon sa mga hintil dunay tuig na sumalas Biblia muna nga kining atong lecture karong gabi eh, mag-involve ni Og calculator bantayan ninyo ha Kining nga na mga igsuon atong tabuk-tabukan ang duha ka Biblia ang duha ka, ka mga tiguang nga manalagna ang apocalyptic prophet sa daang tugon nga si Daniel o ang apokaliptik prophet sa bagong tugon nga si Juan. Hinomdumi, kanang pulong apocalyptic, kining duha ka mga propita ang ilang gipanuwat mga simbolo pero ang kahulugan mga hitabo o mga gahum o mga karakter sa ato panahon. Ato naman ang si Daniel. Naka, hinumdo mo atong larawan nga nakita sa damgo ni Nabucodonosor. Si Daniel mo'y naghubat. Ang kahulugan di ay ni Ato, ang kasaysayan sa kalibutan, gikan sa panahon nilan Daniel, hangtod pagbalik sa si Ang nagsunod-sunod ng mga kaharian, gingharian, ng mihari sa kalibutan. Muna si Daniel, apokaliptik meaning, ang iyang tagna may labot sa katapusang panahon. Si Juan Sad mausab. Pulos ni sila nakadawat og panan-aon nga ilang gipanuwat sa ilang mga libro nga sinulat Daniel og pinadayag sa panahon nga tiguang na sila. Ay nindot ni, interesante kini nga suhito. Ang pinadayag naghubit sa detalye sa paghukom sa Dios detalyes pina sa paghukom na ana spinadayag apan ang Daniel nagtagna sab kanus a mahitabo ang paghukom ug asa manihimo a nagingon man ko sa inyo daan ma maapil ra ba kita sa hukmanan sumunan ta sumunan okay paminawan ninyo ning gisultis biblia Pinadayag 14 versikulo 7, loki ninyo ang Diyos, kaniya ihatag ninyo ang himaya, kain na ang takna sa iyang paghukum. Wow! Naabot ng taknas sa paghukom sa Diyos. Unya, sa iyang paghukom, sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo mabasa na to ang sumun nga paragyod sa kada usa nato. Ibaw mo sa sumun. Na kay kaso, na ay nagpail, og o kaso, batok ni mo, Ang kurti, musuwat nimo Sumunan ka, ang sumo nagingon ari diri sa hukmanan karong pitsaha mo ni. Kay atong tukion kining imong kaso. Muna ay sumun. Ni asa, ikaduhan ko rin to. Basahan niyo kusog uban ako. Kitang tanan ba sabi? Kay kitang tanan kinahanglan mga pangatubang sa mana ni Kristo aron ang matag usa magdawat sumalas na buhat sa iyang lawas maayo ba o dautan. Pau. Wow. Delikado. Hukmanan sa langit na atay sumon kitang tanan mga tubang yud. Mudagantah! Gukurunta sa galamay sa hostisya sa Dios. Ni apela in teksto. Lain pani ni nga nga gisulti sa Dios ug unsay mahitabo nato? Roma 14 bersikulo 12. Kus ganin yog basa uban Sa ingon ni ana ang matag usa ka nato maghatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. Iksoon without exemption, walay laktaw, kitang tanan, mga tubang sa hukmanan sa Diyos. Mo iskapo ka, gukuron ka, naay mo dakop ni apan ang nga pagkasulti, bisag asa kadagan, panahon sa paghukom, maapil, yuriha ka. 1 Pedro 4, versikulo 17, nagingon kay panahon na nga sugdan ang paghukom sa hug, sugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios O kun kini magsugod man kanato unsa may kahidangatan sa mga tao nga wala magtuman sa may balita now kamatuoran numero uno, kalabot sa paghukom sa Dios kitang tanan mga tubang anam hukmanana manana na nagiskutan kaganina, Kamatuuran numero dos, kalabot sa paghukom sa Dios, magsugod kana na ng paghukom sa panimalay sa Dios. Unsa may kahulugan ng pulong pagasugdan ang pagtuman sa hukum diha sa balay sa Dios ang buti pasabot ana ang unahog hukom ang mga taong miila kaniya nga Dios ang panimalay sa Dios diri ang iyang iglesia ang pundok sa mga tao nga mi tuon niya nga manluluwas. So, kamatuoran number one, akong usbon, kitang tanan, mga tubang sa paghukom. Kamatuoran numero dos, ang paghukom magsugod sa panimalay sa Diyos. Ato ginang dumdumon. Kay ingon pa diha, kung ang kining nga paghukom magsugod kanato na to, unsa naman unyay dangatan sa mga tao wak magtuman sa maayong balita sa pa, ari man na magsugod sa ato ang paghukom, niya doon man ang klase paghukom. Either nga nat-sintensyahan ta nga guilty, o niya makadawata sa atong sentensya, or nasintensyahan ta nga absuelto o tagaanta sa ganti. Wow! Niya pa ilain tiksto. Daganin to sa Bible kalabot sa paghukom. Pinadayag 22, versikulo 11. Human sa paghukom, sa nadeterminar na sa Dios tanan, asa ni mga tao paingon, kinsay malangit, kinsay maimpirno, sa nahuman na niya, sumunan, sumun man ta. Atau mana yang ma-describe doon so, or, so, sa orsang paging sumon. Sa nahok man na niya, nahibaw na niya, makadawat sa ganti, kinsay makadawat sa silot. Ang pinadayag, 22 versikulo 11, mora ding nagtugaan na to sa pagkahuman, sa paghukom. Kaya kung sa may diri, ang mamumuhat ug dautan, pabuhata na lang siya padayon sa dautan. Ang mahugaw, papadayunan na lang siya gihapon sa pagkamahugaw. ang matarong pabuhatan na lang siya matarong ang balaan papadayon nagihapon siya sa pagkabalaan unsa ibot ipasabot human sa paghukom di na mausab ang tao di na mausab ang gaheg uno gaheg ulo gina ang palahubog kung wag gyud siya makapangayog pa sa ilo magpabili na lang gina siya para ang kriminal kung wag gyud siya maghinulsol magpabili na lang gina siya ang kriminal ang buti pa sa bot ganita sa panahon nga ang tao bisag unsaon natog ampo di na mausab delikado na basig human na ng iyang ngalan gihukman kidi na man siya mausab ako ikso na agin hinoong ko, ingon nga magwawali, na agikos konbiksyon, nga wa pa mabalhin ang pagkukum sa Dios gikan sa mga patay nga sakop sa iyang panimalay, paingon sa mga buhi. Nga nung akong gina, sultihan akong kaugalingon, ana, kay di man ko gustong maghuna-huna, nga na ay naitauron, nga nagsuroy-suroy, nga nahukman na sa Dios, niya mo kaingon ta, humana tingali Diyos, di, na hukmi sa Dios di na gina siya mautro. Parang naku, mautro pa ng tawana. So, wak pa. Apan, wak kita mahibaw, kinsa ang nahumana, kinsa ang wak pa. Apan, ang pinadayag, 22 versikon 12, nagsulti na to, nga, ini ang unsi ganina, di na mausap ang tao. Unsa man ang 12. Tanawa, muabot ako, sa dili madugay nga magdalas akong ipamalos sa pagbayad ngatus tus matag usa sumala sa iyang binuhatan muna nga inigbalik ni Kristo huma na ang paghukom ganti naman lang urbalos ang iyang dala Nankur ganti og balos ang iyang dala kanus aman himo ang paghukom sempre ang paghukom gihimo sa wa pa anhi ay maghuna-huna nga ang paghukom sa Dios, unya na niya himoon sa panahon nga muan hinasyano. Doon ay kalihukan sa langit sa paghukom. Niyah, padayunan nato ang atong mga tekstos Bible. Nindot. Iyo. Pinadayag 22, versikulo 12. Nakita ko ang mga patay, mga dagkugagmay, managtindog sa tubangan sa truno ug dihay mga basahon gipamuklad dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi ang hukmanan di sa Dios dokumento ang nagdagan sa hearing gisumunan kada isa nato pero ngalan ra nato pag-ingon sa manulonda sunod ngalan Basang Manulunda, ingon siya, Edwin Gulpan. Ah, to Adayos Edwin, symbolically, gihukman na ko, tanawa, ang record, mga libro, kato akong giingon ninyo ni atong isang gabi eh. Tanan nga atong gilitok, tanan nga atong gibuhat, gisuwat sa mga manulunda, sa mga basahon. Kay dalhon man sa Ecclesiastes 12, -si, trisi pa ingos 14, -si, giing nanta, kahadluki ang Diyos 12 -si, pa sa -si, si Ecclesiastes 12. -si. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang sugo kay kini mo kinatibuk-an nga katungdanan sa tao. kay dadon sa Dios ang tanang nahimo sa tao sa pagkukum ato nagunang gunang basahon may manggunang mukutlo ta nga atong gibasa Ecclesiastes na ana sa pahina sa Sintos sa Old Testament. Akong basahon sa inyo ha. Bersikulo 13 o 14 sa Ecclesiastes 12. Human ining tanan. O sana lang kabutang ang angay kong isulti. Wow. Sa pa, ay na mo paghuna-huna pag negosyo. Ay na mo paghuna-huna pag bagong sakyanan. Ay na mo paghuna-huna pag palit o luti sa subdivision. Ay na mo paghuna-huna pa o asinsos kinabuhi. Ay na mo paghuna-huna nga magtanom pa mo o mga lansunis o mga rambutan. Huwag na, tanan. Kung ano sa inyong nire, na ining tanan. Versikulo 3, Ecclesiastes 12. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti tahura o kahadluki ang Dios o tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao nganuman tris 3.14 kay hukman sa Dios ang tanantang buhat bisa ng atong gibuhat sa tago mauman ang sa dautan higala ang hukum sa Dios kinsay maluwas kinsay dili gibasi sa binuhatan sa kada tao So kung makadungog mo pag-usab, nga ang kaluwasan sa tao nga namatay, nagdipindi sa buhato na mga buhi. Aron kanang ng tao nga namatay, kaluyas, as ginoo, pinagis atong pag pinaagis pinagis atong silibrasyon, kay patay naman siya, ato siyang iampong pila ka eh, musulpot ng iyang kalagikas impirno, paingos langit. Wa wow, gina sa Biblia. Kung doon na may malangit, dili tungod sa pangabudlay sa buhi para anang patay na. Dili. Kung doon na may malangit, tungod kay ang patay, humanhusgahi ang iyang kinabuhi, nakita nga tumutuog yun siya sa Dios Bisag nakasala siya, apan gidawat niya si Kristo nga iyang manunubos. Dili ang pangabudlay sa buhi ang makaluwas sa patay. Ay, magtua na. wag din na sa Biblia. Gikreate na sa church. Gikreate na. Ang resulta ni Ana muragbino sa kaulag sa Babylonia. Kita ninyo ang kahulugan sa simbolo sa Biblia? Pirti di ay niya makamatuuran sa Biblia. Atong panayon nun ay gingon sa Pinadayag 20 Bersikulo 12. Og ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat di as mga basahon pinasikad sa ilang binuhatan dili lagi di ay ang gipuhat sa buhi moy basihanan, og maabsulto basiyas langit ang maabsulto basya sa impirno aron musulpot siya paingos langit dili ang binuhatan niya kay nanoman nangarikord, pinasikad sa nahisulat so higala Kamatuoran numero uno, kitang tanan, hukman. Kamatuoran numero dos, ang paghukom, magsugod sa mga tumutuo sa Diyos. Kamatuoran numero tres, ang paghukom, musunod paingon sa mga patay. Ay ha, mo balihin sa ato, nga buhi pa, unahon sa, sa, ato pa, nahibawa na sa Diyos karon kun si Adan o si Iba malangit ba? na niya, si David, malangit ba? Nga naman, humana ang paghukom sa mga patay. Ang pangutana, nabalhin na ka ang paghukom. Paingon sa mga buhi. Delikado. Huwag nabalhin na. Uroy, huwag humana huwag may akong alan. Niingon na dito nga, oy Edwin Gulpan, huwag na mga ayog pasaylo. Pawaliwali na, pero naanay sa lang, huwag niya pasaylo. Ang giingon sa pinadayag 22.11, ang matarong mo padayon na las pagkamatarong, ang dautan mo padayon na las pagkadautan, di na mausap ang tao, nga naman, humana ang paghukom. Ato ni ninyo, may dako nga butang kalabot sa paghukom nga atong ipaabot, nga tingali ang uban nato wa magdahom dako kaysa paghukom kung asa tapayon langit patag impirno mas dako pa ni Ana ang nahitabo nga nung gikinahanglan ang paghukom sa Dios. Dito sa langit na hinumdo mo, gisultihan man ta. Dunay akusasyon si Lucifer kalabot sa Dios, iyang gipanabi sa mga manulunda. Sultihan mo na ako, Iksoon. Kanang kinaiyang mudaot o pangulo, ipanabi sa mga tao ang iyang pagdaot sa Pangulo, dili na kinaiya sa mga anak sa Dios, Kinaiya na sa mga manulunda nga gihulog. Kanabi tong, musulti kag maot sa imong isig ka tao, niya isugilo ni musuban, hulhug hulhug mana, libak. Imong gidaot ang uban sa tubangan sa uban, kibali, naglakaw-lakaw ang tao, ano di ulo, kay gisugin lang mga ah, kaakan ng tao, hana, maumaw na siya, pero ay, ito ka, anak. Pahiyom nas imo atubangan, wala na din. Pahiyom, hiyom, uroy, kaila, uroy ko ni Kanang panlibak, kanang panghulhog, kinaiya na sa mga fallen angels. Na ay dakong pagsumbong si Lucifer, giakusar niya ang Dios. Kanang Dios pagugma-gugma, pero dili na siya gugma. Kanang Diyos pa fair fair, dilim na si fair, unfair man na siya kayo. Kanang jus pa just just, pero unjust just na siya kayo. Tanan! So, wa man niya patya si Lucifer, di pasagdan man buhi, hangtod karon ang dakong pangutana sa tibok universo, tinood ba kaha ang gisulti ni Lucifer, kalabot sa Dios. So ang paghukom dai higala, gawas nga mo determine sa imong destino o sa akong destino, ang paghukom mo abswil mo clear up sa akusasyon sayawa, sa yawa may tungod sa Dios. Pangutana. Dili man dai ta mga togyod, lan kada usa ay nato hukman. Pero ato nang nasaysay, ang paghukom dito ngalan na ito, tawagon, o niya ang tawagon, pagtawag sa tungalan ngalan, susihon ang mga record sa basahon. Munang sa drawing, libro gina. Pero wag ikong ambot lang iksoon kay kung ingon ana ba hitsurahan ng libro kay kana hulagway ramnas pintor. Kaya ang libro gud panahon sa mga magsusulat sa Bible, dili man pareha inig naong. Ang libro ni Atong Panahuna, Papyrus School, kinang linukot bitaw nga, uh, magsuwat sila ana, o niya ilan ang ilukot. nga rin na po sa ubos, ilukot. Yung e, ana ang libro ka ni Atto. Ang libro gani sa so, ubang makaraang karaang gingarihan ka ng mga bika, o ilang ipangpail ng mga bika, kay suwatan man nila mga bika. Muna libro ka ni Atto. Karun, lahi naman pong libro sa ato. Lahi na, o eh. Kining computer, libro mo na eh. Ngalan biton ni nilag notebook. Kay ingon ini ra ni sa kagamay, pitindaghan ag sulod. Takang kay sulod. Kining USB. Ingon ari ra ni kagamay. Pero musur ni og timil kalibro libro. Kini ingon kamay Kay mas daghan mang mga bataon nga mas nasinati pa kamong mga IT. Sama ni Claire. Ang buti pasabot nako ako, whether or not computerized man ang libro ha? Whether or not USB ba ng libro ha. Whether or not iPad ba ng libro ha? Ang gipasabot sa Biblia, may record sa langit nga okayon Kay tuan na suwat ang atong binuhatan sa buhi patah, Muna'y klaro nga pagtulunan sa Biblia. Klaro gina. Ni ana nga paghukom. Masuta na to kung kinsagi hari sa tong kinabuhi. Ang Dios ba nga buot mo gahom ka O ang yawa ba? Si, ang si Ginoong Isus ba? Kung si Lucifer ba? Nga kanunay naghulhog ka na to. kini to? Kinihulagway rapod ni sa mga artist. ingon ane ang paghukom ang manulunda na gunit sa libro sa atong binuhatan. Ang hukmana ni ini, ang kaimtang, ang Dios amahan ang maghuhukom. Ang nanambong sa kurti ang mga manulunda. Ang akusado, kinsa, ikaw og ako. Ang imong abogado, si Ginoong Hisos, ang nagsumbong or nag-akusar ni mo, si Lucifer. Tuwa Ngalan, Edwin Gulpan. Anha Dias Lucifer. Ha, tanawang record naas as basahon. Ebidensya na ngapkap nag-itlog sa pugaran si silingan ni atong Tergir High School pa siya. Tanawa. Ablituod. Ah. Impirno kay nakasala Munan trabahos magsusumbong si Lucifer. Apan mo dool sang atong abogado mo atubang sa amahan, amahan. Dehigin na mo ikalimod na, kaya na-record mang ginas manulunda o kung siya gibuhat, atong third year high school pa siya. Pero amahan, naghinulsol na siya, nabautismuhan na siya, gidawat niya ang akong dugo Busa ang awaran record gibura na, nana, puwa na. Ang akong dugo, iyan ang gidawat. Why mahimos lucifer, oy? Sa demon lucifer nga gipuwa sa dugo, sa kurdero. Ana ang sistema sa pagkukumigala, diha sa paghukom gipadayag sa Dios nga niya ang tanan aron maluwas ang tao og si Satanas naghimo sa tanan aron sa paglaglag sa tao tan ra ninyo tong gahimtang ni Hub giduaan sa Hob tanang paagi sa paglaglag himo ni Satanas kang Hub tanan pud paagi sa pagluwas gihimo pun sa Dios nagkunti sila Munang mangutana ko, asa bagi ka sa ilan duha para na ko ikson i would like to play safe ari ko sa side sa ginoo niya ang sunod asa man magsugod kining pagkum. asa man idapit sa jupiter sa mercury sa buwan itong giluti-luti nga mga luti sa buwan basig didto tingali magbuhat tingali sila gustis dito Unya ato ta ato dito ipansak na mga computer ba kumo ba ng libro nila anak ba na ah atong pangutan ng Biblia Si Daniel ang mutugan ginato kay ato man ing masusiron Si Daniel tiguang na siya sa dihang pakitaan siya sa Dios og pananaw nga naglibog siya og unsay kahulugan ingon paniya ako nagsud og hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao tigulang sa mga adlaw milingkod Ang awa na nang pulong tigulang sa mga adlaw ngalan or title na sa Dios ancient of days sa ato pa siya una pa sa tanang mga adlaw mo nang capital T tigulang sa mga adlaw. Milingkod ang judge, ang Dios amahan, ang tigulang sa mga adlaw, ang iyang mga bisti maputi ingon sa nibi. Mahimayaon nga bisti sa judge. Okay. Mauna ang pananaon ni Daniel. Ang sumpay. ug ang buhok sa iyang ulo samas mas lunlun nga balhibos kurdiro. Uy. Dili blondi. Puti giuban na daeng maghukom. Puti man. Ang iyang truno, mao ang nagdilaab nga siga ug ang mga ligid niini mao ang nagsigang kalayo. Talan na ni Daniel naglingkod ang maghukom, nagbistig puti, hamis kaayo ang iyang bal buhok, samas balhibos karniro, apan ang iyang truno, may ligid nagsiga, naglingkod siya mahimayaon nga truno ang kalayo nagsimbulo gahum nga makaut-ut sa sala. Mga libo ka mga libo nag-alagad niya. Sa ato pa, ang mga manulunda naglibot niya. Napulo kalibo sa napulo kalibo nagtindog sa yung atubangan. Sa ato pa, ang hukmanan sa langit daghan ang nanambong sa kurti. Ang mga manulunda. Pilti na nga description ni Daniel. So niya ang artist portrayal ang paghukom gisigdan o ang mga basahon gibuklad. Wow! Ang trono sa Diyos ni Lingkod ang maghuhukom ang amahan. O niya, gitambungan sa linibo kalibo kalibo ng mga manulunda. Giablihan ang mga basahon, gibuklad o gisugdan ang paghukom. Sunod ngalan. Robert Binoya. Ah, oh, okay dayong yung manulunda. na, Robert Binoya rito. Pag-abli. Ah, doo dayon ang mag-akusar si Lucifer. Tanawa, na ay pizza niya. Katong pag Antonias Manila. Muni muna ang iyang gihimo. Ah, ingon na si Lucifer. Impirno! kay na ay gihimo. Ngadili, mayo. Doon pong ginoo. Kamahan. Amahan. Tanawa pong pizza. Gidawat na ko niya ang iyang sala na tabunan na sa akong dugo kay iya man kong gidawat. Ana igsuon. Ako lang ning gihatag sa inyo ang hulagway sa paghukom. Tanawa ra ikaw na ako. Tubangan sa maghukom. Apan salamat kay Donatay abogado. Ang nakanindot kay kanang atong abogado, ato pong higala. Suod na taniya kay kadaghan naman ta nagampo sa iyang ngalan, di ba? amigo na ka ita. Kung wagi ka makig amigo niya, na wagi kay Abugado dito. Kung sao mo pagka to. Okay, pada yun na Na Nana, giuting kay na. Gitanaw na ang lista. Pagkadaghana ba ini? Ingon ang manulunda. Na, pasti lang daghana ba di ini? Mga iksoon, dili ni tumo-tumo nga istorya. Tinuod ni. Ecclesiastes 12, versikulo 14. Dadon sa Dios ang tagsa-tagsa ngadtos paghukom. Uban ang tagsa-tagsa nga tinago, bisan ang maayo, bisan ang dautan. Tinuod ang kanta sa Pasko. Si Santa Claus, simbolos manulunda, di nimo makita, inigpang hatod niya sa mga gasa. nag -ingun. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you have been bad or good. Gisuwat din ni Santa Claus. A kanao ang isodda ko ditto sa sa kamedya sayang manghud gikuha dia giilisdan gitanaon ya gay si nao ining doha ka apul kanang iya kinamay gamayng samad gibaylo ar ya ah gi record higala Daniel City Trisi atong tan-aon unsa ang rule sa atong abogado si Ginoong Jesus mau ngatong mag abogado Ang nakanindot ining abogadoha kay dili lamang siya atong lang nga gi-hire dili maghuhukom sab siya tanaw ra. Ingon mo pastor, ingon nimo ganina ang amahan ang maghuhukom, karon si Hesus na pod. Kalimot mo si si ginong Hesus, ako ug ang amahan usara. unsa Unsay buhaton sa amahan gihimus anak kung sa'y anak, gihimos amahan. Muna. Unya ang nakanindot pagyod ining atong maghuhukom o manlalaban. Higala nato siya. Manonobos pag yun nato siya. Pagkanindot. Higsoon. O ako'y mukatubang sa kurti. Ang mutindog para nako kana. Ah, sigurado ko. wa'y mahimo ang nag-akusar ang pangutana sunod diin man manukad kining maung paghukum antubag dito sa langit dili sa Amerika dili sa Orion dili sa Jupiter dili sa Mercury sa langit gihimo kana nga ngukmanan dito sa gingharian sa langit Higala, ingon ini ang talanaon. Kanos aman magsugod ning pagkukuma. Munay dako natong istorya honon ron. aman ni magsugod ang pagkukum. Pusibli ka nga karon samtang nagseminar ta diri ang mga manulunda dito sa langit nagpunay o kadyang sa libro? Posible ka, imong ngalan, ako ngalan, ngalan sa si imong igagaw, na ka ang paghukom sa mga patay, ni Balhinakas mga buhi, atong anamugtuon. Kanos a, ah, munay dakong pangotana. Sa Daniel 8.14, dunay pinulungan nga nagingon. Hangtod sa duruha kalibo o tulok kagatos ka mga gabi og mga buntag, Unya ang balaanong puluyanan pagalinisan. Pastor, sa may labot anas paghukom. <laughs> Di kita kasabot. Ugun sa labot anas paghukom. Gawas kung atong trisapon. Ugun sa'y kaluban ni Anang. Unya ang balaanong puluyanan pagalinisan. Unahon tamog say-say ha? Ang balaanong puluyanan, ginganla na sa atong pinulungan karon og sa ining og o Sanctuary. Santuario. Ang santuaryo nga nasuwat sa Biblia, gipahimo sa Dios kang Moises, samtang ang mga Israelhanon dito sa Sinai. Ingon ang Dios kang Moises, Moises, pabuhata ang mga tao sa Kaya aron mahibaw sila nga kauban ko sa mga tao. Ang imong buhaton sumala sa akong ipakita nimo kay donay santuaryo sa langit diin gihimo ang paghukom ug dirisyuta atong idemonstrar kana. So unsa may kahulugan sa pulong paghinlo sa santuaryo. Ni ang ang kaagi gyud hagala ha. Katong santuaryo, nga sa Iksudo o sa Libitiko, mga linukot ba nga mapasan ra kay usa ka hutong sa mga Israel hanon ang gingan libihanon. ang ilan trabaho ang kalabot ragyod sa sangtuaryo relihiyosong kalihukan ang uban nga tribo kang Huda kang Simeon kang Lib ah, kang kang, Gad kang, kang Rubin tanan sila nga mga tribo makapanginabuhi pero ang ang tribo ni Libi ang ilang tagdunon ang santuaryo region so kanampulong pulong libihanon ang buot ipasabot ana ang mga pari sa Israel libihanon ang kahulugan ang sakop sa tribo ni Libi ini kakita nila anang panganod sa adlaw na amnas ibabaw sa santuario dito sa Kamingawan or wilderness o disirto sa Sinai. Ini kakita nilang ni Anang Panganod nga istidi sa ato pa wa maglihok nagpasabot na nga diha ra sila anang bahinas kamingawan sulod sa taod-taod nga panahon maka kita gani sila nga kanang maong panganod ulput-ulput anak ana basta maadlaw Lukoto nila ang santuario, unya ila na anon, musunod panganod, adto na sila sa panganod, at na po sila magpits sa ilang tent dito. Ang mga Israelhanon, hanon mamuyo sa nakaadto man miining bukira igsuon sa Sinai. Hilabihan yud sad kalapad. Nitongtong mi sa bukid nga nagatubang ni ana, mamanay giingon nila nga diha saka si Moses aron iyang dawaton ang napulo kasugo. Apa nakatag ang mga tao diri sa disirto nga hilabihan kalapad o sa taliwala sa, di, sa mga tent sa kapig unom ka milyon ka mga tao o tulo ka milyon ka mga tao nga Israelano nga may, may gawas gikan si Ipto sa taliwala diha gibutang ang sangtuaryo kada kilid tulo ka tribo tulo ka tribu diri tulo ka tribu diri tulo pod ka tribu diri tulo pud diha gilibutan sa dosi ka tribo sa mga Israel hanon ang santuario. Og magabi eh, kining panganod hayag na sila electricity, pillar of fire by night, pillar of cloud by day. Mo na giingon sa Biblia. Sama sa kung giingon, mo istidi na ganina, puyo sa sila diha apan mulihok na gani na nga magingon-ingon ana ang panganod sa adlaw kung kalayo sa gabi Bisa bi sa gabi na nila kay mamalhin na po sila. Hinomdumi ang giingon sa Biblia, 40 katuig sila sa kamingawan sa Sinay. Ang Sinay kung lakon lang yun gikan sa sa Ehipto paingon sa uh, Sinai kun lakun lang gina dili kibali magsakay maabot na nimog mog unsi kaadlaw adlaw nga lakaw mopahuway sa kag magabi Pero naabot sila 40 katuig tuig diha kay ana man sila muliho kung muulput-ulput na ang panganod or ang kalayo sa gabi ha ah, niya. Ingon pa sa Dios sa Exodo 25 bersikulo Pabuhaton mo ang mga taong balaang ang puloyanan, kanang sangtuaryo. Alang kanako, aron ako magpuyo sa taliwala nila. Munang ilang gibuhat ng sangtuaryo ha. Diha sa sangtuaryo, gihimo ang paghalad kada adlaw. Kato akong gisgutan ni atong isang gabi eh. Kung nakasala ka, magdagi kag karniro didto requirement mo, di man ka dili ka magdaag karniro. Nga ano naman, ang makasasala, mapasaylo lang na kung dunay karniro nga nagula sa dugo para niya. Inigabot abot niya ng karniro dito, si, si Jesus may kahulugan anang karniro, ha? Muna, ang tanan lagi mga tao sa daan tugon, nang lantaw sila umalabot nga pagkalansang ni Kristo, kay ang kahulugan sa mga halad sa sangtuwaryo, si Kristo man nga nagpakamatay sa ilang mga sala. So muna, ang ilang himuon, kada adlaw, magdaan na diyan, naghan man po ng sasirduti, mga kaparean, nga mo po ilang trabaho. So, makita ni mo nga ka ng altar halaran, sigila nagasuh aso Ang yutanong sangtuwaryo, og ang mga sirbisyo ni ini, mao'y ilustrasyon sa Diyos sa iyang planos kaluwasan. tan nga nganong nagbuhat man ang ginoo, anak, Di man sila kasabot. Nga doon na di man luluwas nga mamatay para nila. Aron makasabot sila, naghimo ang Dios og ilustrasyon. sakang Adan og kang Iba, kadtong karniro nga giihaw ni Adan o ni Iba, nga kansang panit mo'y gibisti sa Dios kanila, inay nga kadtong dahon nga gitabo nila sa ilang kaugalingon. Ang buti pasabot atos ginoo, dili ikaw ang makatabon sa imong kaugalingong sala. Nakasala ka. O niya, mga budlay kag tagik tagik sa madaon imong ikabir, di na mao. Oh! Ang makatabon sa imong sala, kining karniro nga nagulag dugo. Ang buti pasabot niya, huwag atong pangabudlay nga makapasaylos kasalana na to. Kagturag yung giprescribe na daan sa Dios ang karniro. Muna nga, silantanan kay nakasala man sila mga luas man sila parihan ato Pinaagis dugo sa kordero nawa pa man layo pa man Kristo kay panahon ni Moises 2000 ka tuig pa man sa wapas Kristo 1500 ka tuig layo pa kayo apan masabta na nila nga kana di karniro nga ilang gihalad simbolo na sa umalabot nga manuluas, nga muula si Endugo mauna ang kahimtang nila dito sa kaming awan. Kun ang bana nakasala sa ngasawa asawa kay nasagpaan niya ang asawa maghinulsol siya mangayo sa pasaylo ang asawa nga okay raman gipasaylo ta namang ka pero naamay requirement sa sangtuwaryo unsa may mabuhaton, yun siya oh, magsakripisyo na pud ta atong usa ka karnero pag-abot didto sa templo ang karniro, in taon nga inosente kay may prescription man pud nang karnero ha why samad why katul why kugan grabe prescribe Unang gihimong duaan sa mga saserdote panahon ni Kristo. Nahimo nilang lang negosyo, nganong nahimo man nilang negosyo? Unang nasukos, sa Ginoong Hesus diha sa templo sa Jerusalem na hinumon dumuan ang sa Biblia. Sukos siya kayo. Kay matod pa niya, balay nis akong amahan, gihimo na ninyong salag sa mga kawatan. O sa may bot niya ipasabot, gihimo na ninyong negosyohanan, kining templo, kining sangtwaryo. Nga naman, sa Manila, kay naay makasasala magdaag karniro gimat naginas na ginas makasasala oy nga sa dito si Ambalay kay pili ginya kugan way way buling way samad apan pag-abot sa sangtuaryo moingon dayon ang sirdote nga nagnegosyo na ipatsik sa na sa quarantine Agit chik, pag pagtsik na okay okay ang ilok kita na agoy nao oh, tanaw ka nias ilaw spa na ay garas di ni madawat. Pero na na di, hai, mga certified na humana na inspeksyon na. Mudugang lang kag kwarta ibili ni mo ni imong karniro, mudugang lang kag kwarta kadto pwede na to kay na inspeksyon naman to, certified naman to daan. Na ikaw makasasala. Bayad gi ka. I Hatag ni mo imong karniro, bayran ni mo dugang, katong certified na ang imong karniro nga gipangitaan ni Ragara sa sa ilok. Ibutang na po nila dito, reserva sa sunod makasasala. Abot na pong sunod makasasala. Magdaan na pong karniro. Muingon na po ang inspektor. ayay, ay, wani makit ini. Kining kuga na sama. Di ini ni ay, pay kuga, no. Ah, di, ni madawat. Pero imo nalaning ihatag unya pun animo mo kwarta to certified na kwaon na katong gibusod ka ganina nga ginegosyo na sa mga saserdote naso kong Ginoo di siya kaagwanta nga himuon nga salag sa mga kawatan ang templo nga balaan sa Dios apan ingon ini ang pagpasahilo itong tong sa makasasala ang iyang kamot sa ulos karniro Ginoo, nangawat ko, nangapkap ko sa itlog, sa pugaran, sa amon silingan, kay wakoy pamahaw, akong gitortilyas. Pag sulti ni mo, ana, gibalhin ni mo ang imon sala, paingon sa karniro. Muna, butang ni mo yan. Og ang karniro ihaon, sa ato pa, bayran ang imong sala sa dugo sa Ang pagbalhin sa sala nga to sa hingpit nga karniro o sa lamang kasimbolo. Dwa na magpasabot nga nawa nagiimong sala kay tuan nas karniro kun sa sala ng karniro oy. Simbolo lang to. Ngano man umaabot nga Kristo ang gitudlo ni anang karniroha. Unya ilang saluron ang dugo sa gihalad nga nating karniro. Unya ilang ibutang ang patayng lawas sa karniro diha sa altar halaran, altar sunugan. O kanang karniroha higala wailaing kahulugan si Kristo nga namatay sa kalbaryo sa krus. Para nimo, para na ko. Muna akong giingon ni Ang atong kaluwasan karon o ang ilang kaluwasan kani ato pariharah naluwas ta sa dugo sa kordiro, si Kristo. Apan ang kalainan kay sila aron kasabot sila ni ana maghalad sila kay wa pa man si Kristo. Sa dihang na lansang na si Kristo, kitang nagkinabuhi uman niya, mutuo na lang ta sa iyan sakripisyo, di na ta maghalad-halad kay e di na mo nam, di na man ta mulantaw paingon kay nahuman naman ang gipaingnan. Muna ni Gala. O is sablig sublig sa sasirdote ang dugo dito sa sangtuaryo. Kada adlaw na, apan, sa Osaka, adlaw, sulod sa Osaka tuig. Ang labing balaan nga, ang labing taas nga sa sirdote, musod sa labing balaang dapit. Kausas Osaka tuig. Gingala na, na sa in English of day of atonement ang laing pinulongan na, na the cleansing of the sanctuary ang paghinlo sa sanctuary Yung ano mangingalang maghinlo kay natigom God ang kabaho o kalangsa sa dugo nga gipisik pisik sa tibuok tuig usak ka adlaw sa kada tuig dunay adlaw sa tiningub nga paghukom ang paghinlo sa sanktuaryo. Kana-adlaw sa pagpuasa, kana-adlaw sa paghinulsol, kana-adlaw sa pagampo. Ang hudiyo nga dili mo apil anang adlaw sa Day of Atonement, patiyon siya. Kasi lantanan yun ma-involve kaya ang Day of Atonement mauman ang adlaw sa paghukum. So kanang pulong sa Daniel unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Ang buot ipasabot ni Ana, hangtod sa 2,300 ka mga adlaw, unya muabot ang paghukom. Kaya ang cleansing of the sanctuary di ay, day of atonement man adlaw man di sa paghukom. The day of judgment. Sa pinulungan nga Hebreo, ginganlan na nilag Yom Kippur yum adlaw kipur paghukom na hinumdo ni atong mini mini tikil purin sa paghukom sa Dios kang Bilsyasar nga nagyaga-yaga sa balaan nga kupa sa Dios gikan sa templo si Jerusalem purim piris o parsin maura ang kahulugan ni ana paghukom Yom Kippur mauna ang kinadak-an pinakaimportante nga holiday sa mga Hudiyo. Adlaw gihapon na sa pagpuasa para nila hangtod karon. Moabot gani ang Yom Kippur magramadan po ng mga Hudiyo. Magpuasa maghinulsol kay nahibaw sila alang adlawa gihukman sa Dios ang ilang mga sala mo Mu anunsyo, ang mga sa sirduti nga in charge, pagpahibawos mga tao, ikanapulo kaadlaw sa ikapito kabulan, the tenth day of the seventh month, na ang day of atonement, tututut, pagbudyong na nila, pahibaw na, hapit na moabot ang Yom Kippur, tanang tao anak higala, pulos yun sila magpuasa. Maupunay panahon nga musood ang, bala, ang labing taas nga sa sirduti sa labing balaang dapit paghinlo sa santuario. Higala adlaw kana sa pagpuasa. Tanang Israel hanon. So, dumduman ninyo ang akong gidescribe. Duha ka klase ang sirbisyo sa santuaryo. Kada adlaw, dunay inadlaw nga pagdalag halad. Mauna ang gihimos mga makasasala. Ang halad kada adlaw na apan kausa sa uskatuig musud ang labing taas nga sa sirduti sa labing balaang dapit aron hinluan niya ang pinisik nga mga sala simbolo sa dugo sa ilang kurdiro sa tibuok tuig kausa sa usa ka semana. Duha ka sa ministeryo, the daily service og ang yearly service, ang inadlaw og ang tinuig. Ang tinuig munay panahon nga musud ang labing taas nga sa sirduti, ingon nga atong manlalaban sa hukmanan sa langit. Atong manlalaban. Karon ang ingon sa Biblia, sa pagbutang niya sa mga katauhan. Niya ang ako na ihatag sa inyo ang description sa tenta. Linukot man mga lino. Mo man ipakita sa Diyos. Moises, sumala sa imong nakita sa pattern nga akong ipakita sa imo muna ang paghimo ni mo. Ingon ini ang imong himoon. Ang sketch plan, ingon ini na. Ang yutanong sangtwaryo o sa lamang kalandong uhulad sa lapad mahimaya mahimayaong langit nong sangtuaryo. Hulad lang, simbolo lang. Doon nag langit. Dito po di mo, ah, ang paghukom na nagapadayon sa pagkakaroon. Apan ang hulad, gihimo dito sa kamingawan sa Sinay. Ingon ini ang makita na to. Ang floor plan, ingon ini. Floor plan ha? Mura pong arkitekta. Mauni ang sangtuaryo. Sa gawa sa sangtuaryo, donay duha kahiraminta. Ang altar halaran, katong anha sunuga ang karniro nga gihalad, og ang duha nga pirming may tubig. Sa kini nga bahin, gikan ini nga kurtina. Kurtina man eh. Veil. Kana nga bahin, ginganla lang nag holy place, balaang dapit. Dias balaang dapit, na adihay tulo ka hiraminta kong furniture ang lamisa sa dusi katinapay. Nagsimbolo ang usa katinapay para sa usa ka tribo sa Israel. Onya naapudiha ang pito ka kandilaryo. Pirmi po nang nagsiga. Ang tinapay pirmi po nang gasirbi buntag, kada buntag. Diri ang altar sa insinso. Kanang insinso na hibawa mong kunsa na, kanang murag mga ilabang gina butangag kalayo aron ang iyahang aso mualis bunga nga humut ngan la nag insinso altar sa si insinso human ana na antabil o kining bahina gingan la niglabing bala ang dapit gikan diha paingon ngari ang bala ang dapit ni ang labing bala ang dapit ni kani gihimuan sa serbisyo kada adlaw apan kini gihimuan sa serbisyo kausas ka tuig. kining most holy place ang naa sa sunod ini ang arka sa tugon sa Dios ang napu kasugo ang arka sa tugon nga gitabunan sa duha ka manulunda ang duha ka manulunda ingon ini ang hitsura anak dito sa sulod duha ka bahin sa ministeryo ang sangtuaryo niya ang makita diri sa gawas ang inadlaw nga serbisyo diha sa sulod ang tinuig nga serbisyo ang labing balaang dapit na unsa may naa ini tanaw nato ha tanao na to sa balaang dapit naa ah, ang asa ah, sa courtyard sa gawas ni sa gawas kadto courtyard naa ah, ang altar halaran sunuganan sa karniro nga gihalan Naan duang nga pirming may tubig unsa may significant ni anak Katunghala, dihala, diha simbolo kang Kristo. Kanang duang simbolo tubig nga hinluan sa sa sesirduti ang iyang tilo kamot sa di pa siya mosud sa santuario. Sa nga simbolo anak, higala, wai tao nga makasulod sa panimalay sa Dios kung dili siya mahinluan sa pinaagis tubig mo ng bautismo. Bautismo na kaulugan ana. Di ta kasod sa balay sa Dios kundi di ta mahinlo Bautismo na. Aron mahimo kang sakop. Now, ka-usas uh, kada adlaw iyang ipampisik-pisik diha ang dugo. Ipisik niya sa altar sa tinapay, altar sa kandilaryo, nga pito kabuok, altar po sa si insinso, o diripos kurtina. Kada adlaw na. Balaang dapit na ngalan. alan. diri sa labing balaang dapit, musod siya diha sa, osa, sa usa, sa uskatuig. O sa may nasulod, ang numero uno diya ang arka sa pakigsaan, ang napulo kasugo sa Dios, ang patukuranan sa gobyerno sa Dios na ana sa arka. Unya sa ibabaw sa arka, dunay duha ka manulunda nga nagtabun. ang ilang mga pako nag-abot. Ang usa nag-ana. Ang isa po nag-ana. Sa ato pa diristo nga kun maoning arka, ang usa ka manulunda nag-ana ang usa pod ka manulunda nag-ana pod ni ang arka diri. Naon sa may kahulugan ni ana. Ang kahulugan mao nga ang arka mao ang patukuranan sa kagamhanan sa Dios ang napo kasugo na niya. Nya sa ibabaw gamay sa arka ilalom sa mga pako sa duha ka manulunda na adiha ang kahayag nga simbolo sa sa Dios ginganlan ka nagsikay na ang himaya sa presensya sa Dios. Ang boti pasabot ni Ana kung dunay hustisya sa mga tao kalabot sa sugo dunapoy poy kalooy ang Dios. Diha sa trono sa Dios naa ah, nag-abot ang hustisya ug ang kalooy. Justice and mercy. Naa sa trono sa Dios kanindot sa simbolo no? Oh, tayo, para yon noon ang inadlaw, kada adlaw magdasila karniro, ang tinuig, ang paghinlo sa sangtuaryo. Ang bayad sa sala kamatayon, matod pas Biblia, mabasa tana sa Roma 6.23, nan kay mamatay manta kay kitay makasasala, maghalad ta. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, pinaagi kang Kristo Yesus. Okay, humanta na na, naplastar ta na na, ang pangotana karon unsa may labot ining Daniel Oso si pastor hangtod sa 2300 ka mga gabiig mga buntag unya ang balaanong puloyanan pagalinisan hinumdumi -e, sa atong giexplikar ganina ang kahulugan sa paglinis sa balaang puloyanan ang yearly kausas us katuig nga serbisyo day of atonement yom kipur day of judgment na kung mahibaw na to kanus a magsugod ng 2,300 kaadlaw o gabi eh, mahibawaan po nato to og kanus mahuman. Ang pangutan na higala, 2,300 bagina kaadlaw. Adlaw bagina. Muna ay dakong pangutana. ha. templo sa Jerusalem, nga ilang gipasig uli karon. Napa ang walls of Jerusalem. na na. Nalumpag na na gilungpag na ni Titus ni atong 70 AD. Dili layo gikan diha to apo dito tong Dome of the Rock. Ang ikaduhang pinakabalaan nga shrine sa Muslim sa tibuok kalibutan. Ato lang ang isgutan ron. higala nga ang atong kinabuhi duharagid sila nga nag-ilog na to. Ang Dios, buot muluwas nato Ang yawa buot mulaglag nato ang paghinlo sa sangtuaryo sa daang tugon o sa kasimbolo sa katapusang buhat sa pagpanghukom sa di pa si pag-usab. So ato, subayon so nga, un sa may kahulugan sa 2300 kaadlaw nga tagna ni Ara. Si Daniel mismo, pagkadawat niya ana nga panan-aon wa kasabot Apa na ingon ang ginoo Daniel ay nalagkalibog sa kahulugan. Isuwat lang na imong nakita o ang ipadayag ni mo. naglibog man siya, ingon ang ginoo Gabriel. Ang manulunda na sa langit. Ito ah, pasabta, pasabta. Un si kahulugan, anang 2300. Gabriel, ipasabot ni ining tawhana ang pananaw, Suwa pa siya katindog sa iyang pagluhod. Dia nas Gabriel, higit langit sa langit. na siyang abaga unsa may gisulti ni Gabriel ang manulunda ingon si Gabriel Bosa siya miduol sa dapit din ako nagtindog ug sa pag-abot niya ako nahadlok ug ako napaumod sa akong naong apan siya miingon ka nako sabta o anak sa tao kay ang pananaon iyas panahon sa katapusan so unas na ng imong dumdumon kalabot sa 2300 dili ito sa kaadlawan ni Daniel panahon sa katapusan to nga na. ikadoha mo nan panan numero 1 panahon na sa katapusan ikadoha talan aw na sa nahitabo sa langit nung santuwaryo sa to pa sa hukmanan sa dios sa langit ikatulo makahuluganon nga kutay sa panahon kana Dili na 2,300 kaadlaw nga literal. Kay kung 2,300 kaadlaw nga literal, unum ra na katuig. Nawa, di na nakaabot sa ato. Dito na nakang Daniel Kutub. 2,300 rakaadlaw, unum rana katuig. Na si Daniel naabot abot siya ng 90 kapin. Iyang edad. Apan makahuluganon kini nga sa panahon. Ato ning susihon o si Ezekiel manalag na po na siya. Gitagaan siya sa Dios o kung pagsulbad kanang ng propesya nga nagamit o adlaw. Muingon ganing propesya ni ining gidaghanon sa adlaw, ingon pa ni Ezekiel. Muna itudlo sa Diyos kang Ezekiel. Ag ako nagtudlo ni ini kanimo nga tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig. Sa ato pa kanang 2300 ka adlaw ang buti pasabot ana uh, matod pa ni Ezekiel, 2,300 katuig, simbu, simbulo ka na, dili na literal. Kaya anak ana man ang Daniel, ingon anak man pinadayag, pulos simbulo. na simbulo. kana nabitawang lion dias Daniel City, simbulo man sa Babylonia. Kaya Leopardo, simbulo man sa Media Persia. Unya na hibaw man nga kanang kabayo ni Hesus nga gisakyan niya sa pinadayag dosi simbolo man sa iyang pagkamadaogon kaya ang propesya pulo simbolo. Ang simbolo sa adlaw higala ang gipasabot niya na 2300 ka adlaw nagpasabot 2300 katuig. Nga naman, Ezekiel 4.6, nagtudlo ko kanimo ang tagsatad sa, sa kaadlaw alang sa tuig. Now, dili na nagpasabot nga ang tanang adlaw nga imong mabasahan sa Biblia, pulos na uskalibo katuig. Di na, mao. -oh, ang bote pasabot, ana nga, ang adlaw nga gamiton sa propesiya ang kahulugan tuig. Okay. Na ta na. So kung mahibaw ana to kung unsa nga tuig nagsugod ang 2300 ka tuig, mahibaw po tag kanus amahuman. Hinundumi nga ang pagkahuman sa 2300 cleansing of the sanctuary adlaw sa paghukom asa sa langit nong sanktuaryo, atong sundon ang si sa pagkakaroon si Yesus na asa hukmanan sa langit. Kini nga propesya nagtudlo kini sa himoong paghukom sa di pamubalik ang Ginoo. Kung mahibaw ana to higala pinaagi ni ining tagna sa 2300 mahibaw ana to kanos a si Yesus na bautismuhan kun nadihugan kun sa tuiga. Muni nakapahimong remarkable ining nga propesya. Kaya mga tao makatuon sa detalye o sa tinago ng kahulugan niini, musamot yun siyang tamod sa Biblia. Ato ni tag sa taksaon. naibawan po nato ni ining propesya sa 2300 kanos as si Kristo gilansang sa krus. Naibawan na kanos as siya gibunyagan kundi gidihog. kanos as siya gilansang. Naibaw po tag kanos a ang ibanghilyo giwali paingon sa mga hintil. kay ang mga hudiyo ramay nagsulusulo ni anak kani mahibawaan po nato o kanusa ang paghinlo sa santuaryo kundi o batunment. Na ato ng subayon ron, tagsa tagsaon nato. Unsaon na pagsulbad? Ah, di arang giingon ni Gabriel. Daniel, sabtani, kapituan kasimana, mana, mo'y tagal ibabaw sa imong katauhan o sa imong syudad. Na, na, na'y 2,300, na, na po'y kapituan kasi ang simana, pila gani, eh, kaadlaw? Pito. Kapitoan, pila manas in English? Seventy. Sa ato pa, seventy weeks. Gitagal ko na, ingon ang ginoo. Gitagal ko na para sa Israel. Kaya ang Israel, gahi magkasing-kasing, di man mo toos, misiyas, tagalan ko na sila sitinta katuig. O kanos amana na nga sitinta katuig nga akong gitagal kanila. Kanus anak magsugod, kanus apo na matapos, kay kanang pito katuig, iya manangi ah, kanang, ah, kanang kapituan kasimana, gikat mana sa 2300, kung si tinta kasimana, time city kaadlaw, pila may total na igala? Por 490. Now, kanang pito kasi uh, si tinta kasi nga giputol sa to pa mo ni imong pagkwenta Daniel sa 2300 kuha sa nang si kasi nga gitagal sa Dios sa Israel kung masabda nimo mo kanos anak magsugod makasabot sa kanos anak mahitabo kanos ana matapos kay ini kay hitabo ini katapos ra ni ana ang 70 kasimana, mana moabot man nag 490 katuig Nagtudlo ko kanimo Daniel kada usa ni ana usapod, pod usa So 490 ka tuig di ay na. Gikan nga gi-cut off gikan sa 2300. Unsa mahitabo ni ana ang panahon na? Higala kinigong gong pag haum-haum bitaw sa tagna. Kanus amang kakaybaw na tunong na gyud ang imong hubad sa tagna. Pareha na nas mangukay kag sapatos. Mangukay kag sapatos sa ukay-ukay, makakita na gani katong sapatos dito way Paris unya imong pangitaon ang usa tuo apo dito pagkakita nimo nga kanang duha ni haom yun, na magkasabot ka nga mao gina silay Paris, mao puno na sa tagna. Ipahaom e nimo ang usa ka teksto nga laing teksto pagkakita nga nahaom na, mao na mauna si katumanan ang tagna, mao na siya. So atong tan karon, Kanos amane nga 490 katuig magsugod. Mo manay gitagal niya sa mga hudiyo. Ni ang tubag. Daniel 9.25 Hibalo Hebalo eog sabta Daniel nga sa pagula sa sugo sa pagpahuli og sa pagtukod sa Jerusalem. Muna'y sinugdanan sa 2300 ang pagula sa sugo sa pagpahuli sa Jerusalem. Abi ninyo sa aning lugwa ng sugo sa pagpahauli si Jerusalem ni adtong tuig 450 city. Sa dihang si Artahirhis, ang hari sa Syria, Persia, mihatag og sugo ipauli na. Na na may sugo nga duha nilabay si Cyrus og si Darius apan wa man nakauli ang Israel. Sa panahon ni Artahirhis, nakauli gyud sila. Napasig uli yun. Apan ang sumpay sa maong na gawas sa paglugwa sa sugo sa pagpahauli sa Israel. Alang sa Mesiyas ang prinsipi, mapito ka mana, kan uman, og duha si mana. Kanang pulong alang sa Mesiyas. Kanang pulong Mesiyas, ang kahulugan ni anang pulong Mesiyas, dinihug tinudlo, appointed misaya, tinudlo. Hibaloi sabta nga pagula sa sugo sa pagpahaulo og pagtukod si Jerusalem hangtod sa pagkaila sa pagdihog sa Mesias. Sa isintay dos katuig. Uy, kung ang sitinta ibanan o sa isintay dos plus o kay kaya naaman na sa Biblia, alang sa Mesias, mapito kasi mana, o kan o man, o duha kasi mana. Sixty-nine and one. A uh, 62 og pito. Pito kasimana plus kan uh, kanuman og duha plus pito. Say sintay noibi. Ni anang say ipadayag ang misiyas. Unsa may kahulugan, ang pulong misiyas na ang dinihog. Si Kristo, tinudlo na siya daan ng misiyas. Pero ang pagdihog yun kaniya, katong pagkunsan sa balang espiritu, panahon sa iyang bautismo. Ngayon um mo, nga mamana ang panahon nga nitingog, ang murag dalugdog nga tingog, gikas langit, nga may ingon pagsuti, kinimaong akong anak, kaniya may kahimuot ako. O niya, may kunsad-sad ang balang espiritu sa porma sa salampati, human siya bautismo ni Juan. Motoy panahon nga, iyag yung gitrabaho, ang iyan trabaho, ingon nga mesiyas, ingon nga manluluwas. Sa wa, pa siya duhigoy, panday rasyas na sarit. Apan sa nadihuga na siya, mihimo na siya, iyang ministeryo, ingon nga mesiyas. Sa isintay no'y bina, kasi mana, nga sa ato pa, 483 katuig sa amana na kanus ama na ako nagtudlo ingon pa niya ang sugo ng lugwa nga mapasiguli ang Israel 457 magihaptag 483 katuig gikan sa 457 mao na ang pagdihok sa Mesiyas. Sa ato pa, gikan sa 450 city, mo ka 483 katuig, at tunatog doon sa 20 city edi. Perting tumana sa giingon ni Lucas, nga sa 20 city edi, na bautismuhan, na dihugan ang Mesias. Litra por litra yun na tuman. Nga nung nahibaw, magtanga 27, bautismo ni ni uh, kining bautismo ni Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas. kay sa Biblia gisultihan kita higala nga ang pagsugod sa, sa pag-alaga ni Hesus may panuigon siya nga katluan katuig na siya 4000 uh, BC kung ihap ni mo ng 4 at tunatog doon ngayon mo 4 past 27 pastor 31 hinumdumi ba yan ninyong na ay ihap nga sa tunga, sa negative ug sa positive. Muna nga, 30 tagyo iyang edad sa dihang nabautismuhan siya, sumala sa Lucas 3.21. 30 tagyo iyang edad kay Tuig ba man? Kung siya sa poor AD. Onya i siya sa 27... Uh, poor BC na bautismohan siya sa 2780. 30 ang edad, eksakto. Onya ingon pa sa Lucas 3.1 na bautismohan siya kung nadihog siya sa ikanapulog lima katuig sa paghari ni Tiberius Caesar, Tiberius Cesar. Gitris up sa history, si Tiberius ikakinsi katuig sa iyang paghari sa dihang nahimo nga dinihog si Jesus na bautismuhan. Higala, pirti na mangyo pong hauma ini, oy. city AD na ana sa tagna ni Daniel. Now, tapos sa kanuman o dua kasimana, ang misiyas patyon, Human atong 69 na ay nabilin nga us kasemana sa tunga-tunga sa semana siya magpanghimatuod sa tugon sunod sa us apan sa tunga-tunga sa semana siya pagaputlon na man Nagpamatuod sa sligon si nga tugon o sa daghan sunod sa oska si mana o sa tunga tunga si mana iyang pahunungon ang paghalad o ang halad nga kalanon unsa may boti pasabot anang ang nahibilin nga oska si mana na sa ligon nga pagtugon magpasabot na gikan sa iyang bautismo hangtod sa pito katuig tuig si mana mana grabe ang pamatuod mahitungod kang Kristo apan sa tunga-tunga ni anang pito ka tuig. Kasi mana pito ka adlaw. Pito ka tuig. Sa tunga ni ana, pahunungon niya ang halad Ug ang halad kalanon. Sa ato pa, ang tanang sakripisyo sa sang sangtuaryo, katong halad sa karniro nga magulag dugo, katong halad sa tinapay nga dusi kabuok, katong halad sa uh, kandilaryo Pahunungo na tuniya ang sanctuary service muhunong na sa panahon nga patyon ang misiyas. Nga naman, kay pulos man lang tunagtudlo painguniya, naabot naman siya, simpri kay naabot naman ang gitudlo, hunong na. Kuha niyong buot pa sa ay I hope na kasabot mo na ano ba at Atuntan awan o, natuman bagina. Sai sintay noibi kasimana. 483 katuig. Gikan sa sugo sa pagpasiguli sa Israel. Hangtod sa pagdihog sa Mesiyas. Ang katapusang simana, ang usa ka maligon nga pag, pag maligon nga testimonyo may tungod sa Mesiyas. Apan sa tunga-tunga sa Mesiyas, sa simana, pahunungon niya ang mga halad. Gilansang siya sa krus niya ng panahon na. Abi ni unsay na inaitabo, igala sa paglansang kang Kristo sa cross ni atong tuig 31 AD, si Kristo so ang Mesiyas mo'y gisgutan sa Daniel Noybi. Ang Daniel Noibi nagtudlo nga siya dihugon, nga siya ilansang, o nga ang ibanghilyo ihatag sa mga hintil kay gireject kini sa mga hudiyo pinaagis ilang pagbato kang istiban. Matthew 26.28 28, Kinima ang akong dugo sa saad iula ang daghan sa kapasiluan sa mga sala. Abi ninyo igala, kung inyong basahon ang Biblia, sa dihang gilansang si Kristo sa krus, nagisi ang tabil dito sa templo si Isos gilansang sa krus sa tukma og insaktong panahon sa tunga-tunga sa simana. Sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Diyos, may padalas iyang anak. Ang panahon, mato pani ni Kristo sa Marcos 1.15, Ani Ana Gayod. Habi ninyo, kung sa iyo patabo, Roma 5.6, sa gitagal nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Diyos nun ang gitag na sa Daniel, gisgutan sa mga magsusulat sa baguntugon. Pulos to, gitag na na ang tukma ng panahon. Habi ninyo, na ay record sa Bibliya. Sa dihang si Kristo gilansang sa cross, dito sa Jerusalem, doon na pa'y mga sasirduti nga nagsirbi dito sa templo alang sa mga makasasala nga magdas ilang halad. Na Naapa? na apa may makasasala ngagdalas iyang halad uniya higala sumala sa giingon sa Biblia sa panahon nga si Kristo misinggit na natapos na basahan ninyo sa Mateo 27 versikulo 51 ako ning ipakita sa inyo ghaining testimonios Biblia Matthew 27, versikulo 51. Imo na mabasa sa pahina 43 sa bagong tugon. O sige, ingon diha. 53. Versikulo 50. O niya si Jesus, misinggit pag-usab og namatay. Katong pag-ingon niya, Amahan ko, uh, into thy hand I commit my spirit. Ihatag ko kanimo ang akong Espiritu. It is finished. Last seven words. 50 50 Unya sisos misingit pag usab og namatay. Versikulo 51. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas, ngadto sa ubus, na uyog ang yuta, og nangapikas ang mga batuh. Dunay usa ka magsusulat nga naghulagway sa nahitabo sa templo sa panahon nga gilansang si Kristus Kalbaryo sa cross. Kining mga sasirdote na po'y makasasala ang hudiyo nga nagdaag karniro paingon dito kay mamaw man ay ilang kinaiya lagi. Naaman po yung mga sasirduti nga mutagad nila, naghatag ang usag kutsilyo, ang usa nagingon nga hala, ikumpisal ng imong gikap-kap nga itlog sa pugaran sa imong silingan, diha sa ulos karniro. Sa dihang si Kristo gilansang, dito sa kalbaryo, miingon siya, natapos na ang tanan. pagtuaw yun niyang natapos na ang tanan, ang mga sasirduti o ang makasasala nga naghalad sa kurdiro. Nakuyawan! kay miuyog ang yuta ug nakita nila nga ang tabil sa templo nagisi ni dagan ang karniro kay di na paihaw ngano ang gitudlo sa kahulugan sa karniro gilansang naman sa tinuod nga cross ni dagan nakabuhi wa na natapos unsay gisultis biblia sa tunga sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang unsa iyang pahunungon ni ato na gibasa ka ganina. Sa tunga-tunga sa simana, iyang paunongon ang paghalad o ang halad nga kalanon. Sukad ni atong gilansang si Kristo sa krus. Wa nagyoy o sa nato ng muda pagkarniro sa templo. Wa nagani, wa naganitabil tabil ang templo. Nga naman, gigisi na sa ato pa ang sirimunya Sa katuigan na humana, nga gilansang na si Kristo sa krus. Siya gitudlo, karo abot na siya, mismo ang mga saserdote nga naghimo lang gihapog sirimunya dito sa templo ni iskapo na ang katapusang karniro, nagisi na ang tabil sa templo. Pastilan higala, no? Grabe di ay na sakripisyoha. So, si Kristo na bautismuhan sumala sa tagna 27 AD. Si Kristo gilansang sa krus sumala sa tagna tunga-tunga sa simana 31 AD. Ang atong sulbaronon, unsa may nahitabo sa nahibiling katunga sa simana. Giingnan kita higala nga ang nahibiling katunga sa simana ang maligon nga testimonyo nagpadayon Unsa may ligon nga testimonyo wa na si Kristo ning kayab na siya sa langit pero ang iyang mga tinun-an nagwali gihapon human sa iyang pagkayab tulo ka tuig ug tunga sige pa sila gwali si Pedro sa iyang wali sa Pintikustis, nakabautismo og tulo ka libo kawalihan si Esteban ang usa sa gipili nga diakono Kibato sumala sa sugo sa mga saserdote apil niini ang sakop sa Sanhedrin ang batanon nga hilabihan panatiko nga hudiyo si Saulo sa Tarsus kinsam na si Saulo sa Tarsus siya ay nahimo later ng Pablo nga apostol gibato nagsabot sila Di man ni mga tawana, ang ilang ginoo, wana, patay na. Ning report pag sila nga ni kunos langit, ning lugwa kunos mintiryo, grabe ni mga tawana. Aka ilang mga sakop, lutuson ta na, higala ni atong AD 34. Gibato ni sa mga hudiyo, pinanguluhan sa mga pangulo sudiyo ang mga saserdote ang mga sanhedrin mga na gibasto nila si Esteban nga nagpasabot ang Hudiyo wa gyud mudawat sa Mesias. Natapos ang sitinta katuig nga gitagal alang sa imong katawhan kinsang katawhan katawhan ni Daniel. Hudiyo nganong natapos man kay human sa 34 AD dili na kay ang Hudiyo ray pinili kay ila gisalikway ang misiyas gihatag ang ebanghelyo sa mga hintil muna ang kahulugan sa tag na higala now kay nasukod na man nga ang katapusan sa sitinta ka semana 34 AD gikan sa 457 BC 2300 mana 490 ramay atong naihap unsa may nahibilin pila ang nahibilin 1800 G's na part two sa panon-aon 1800 Gs ug magihap ka idugang nimo ang 1800 Gs sa 34 adto ka landing sa 2300 Na kay naman tag kanus anagsugod mahibaw tag kanus amahuman Ang 1800 Gs Punan sa 34, at to paingon higala sa 1844. Unsay giingon sa Daniel 8.14, Hangtod sa 2,300 ka mga adlaw ang sangtuaryo linisan. Unsay kahulogan sa paglinis sa sangtuaryo, ang adlaw sa paghukom. Ako na nang isa-isay. Di ko na nabalikon. Day of Atonement, Yom Kippur, Adlaus sa sal Sa hilangit ng kaysa yutan ng sangtwaryo, kada tuig musud man ang labing taas nga sa sirduti. Sa langit ng ang labing taas nga sa sirduti, si Ginoong Isus. Misulod na siya sa labing balaang dapit sa langit ng sangtwaryo. Kanos ah, ni atong 1844 nagpasabot, sukad sa 1844, nagsugod na ang langit ng paghukom. Muna, ang konklusyon sa Biblia, di gina nimo masabtan o guway mo isplikar ni mo nga nakahubad sa Tagnas Biblia. So, sugod ni atong 1844, kita ilalom na sa paghukom sa Diyos. Ayaw kalimti, ang gisulti kaganina, una nga pag, ang paghukom to as langit, mga ngalan mo'y gipanawag, gipaong ukay ang mga libro, giona ang iyang panimalay, ang iyang mga anak. musud musunod ang mga patay. Sa so, human, mubalhin sa mga buhi ang pangutana, na human nakagukom sa Dios ang mga patay, mabali na kanas mga buhi, na uban atong na suroy nga human na hukmi, muingong ko, ginoo, hinaut unta nga wa pa. Kay daghan pa mga mga kabig. Pero kana mga tao nga bisag lansangan na nimo og ulo ang Biblia, di lang gyapon mo tuos, Ginoo, no wa putay may imo basig mga ngalantod to, no human na hukmi no. Delikado pod. Apan sukad sa itin, 1844 hangtod karon na ilalom kita sa paghukom sa Dios. Monae nakita ni San Juan sa pinadayag, Monae nakita ni Daniel sa Daniel. Monae giwali sa katapusang wali nga pasidaan sa di pa ang Ginoo sa tulo ka manulunda sa pinadayag. 14, versikulo 7. Unsay sa manulunda, kadluki ang Diyos, ihatag ka niya ang himana, himaya, kay ang takna sa paghukom, nahiabot na. Higala, ipanghukma na sa Dios. Ni atong human sa gubat numero 2 sa kalibutan, may usa ka nga sakop sa sundalo sa Germany. Axis forces. Uh, sa First World War ni, ang iyang ngalan si Frederick Wilhelm Herschel. Sundalo siya. Panahon sa gubat, higala ni Iskapo man si Herschel. Ni Iskapo, ni Sibat. Deserter. Ang mga sundalo nga naas gubat, doon na po na sila balaod. Sundalo ka gani nga unya mulayas ka masakpan ka patyon ka. Munay paghukom sa imo usar ka buok. Milaya siya panaus gubat gibiyaan yang Germany dito siya dagan sa England. Pila katuig tuig pagkahuman sa gubat na hinahiusa man ang England o ang Germany. Samtang siya nagpuyo dito sa si England na himo siyang scientist. Pero inong me may deserter siya nga sundalo. Nahimo siya scientist. Unya, nadiskubrihan niya ang paghimos o sa katiliskupyo nga powerful kaayo. O ang maong teleskopyo nakadiskuber nga naapay planeta sa atong solar system nga ginganlag Uranus. Nahimo siyang inila kaayo. Kay English ang nahibawan sa mga tao kaniya. Kay dito man siya sa England, Wa sila kahibaw nga siya ay ang deserter nga sundalong German nga si Frederick Wilhelm Herschel. Apan sa pag-abot niya sa England, gibayluan niya ang ngalan, si William na siya na si Wilhelm. Nahimo siyang scientist, nahimo siyang Wilnon, known naka nakainbinto siyang teleskopyo na diskubrihan ang planeta nga Uranus o nahimo siyang inila. O sa kapanahon ni Ana, nakadawat siyang pahibalo. Ang hari sa England, Mipatawag patawag ka niya nga paatuon sa Bornham Palace. Ang palasyo sa hari. Nangurog siya higala. Habi ninyo kay siya nga kining hari karon apo kini ni King George nga mao ang hari sa Germany sa Milaya siya ingon nga sundalo nakaila sa iya ning apo nga hari naron gipatawag siya Na hadlok siya kaayo kay nahibaw siya nga kining hariha ah, na kaila nga siya ang sundalong deserter ug usaray hukum para sa sundalong deserter. Pat yun. Si William Dili Unta Moadto, apa nakadawat siya sa papel sa imbitasyon sa hari. Si William ni Adto, pag Adto niya ang iyang nadawat nga papel nagsulti. Nakaila ko ni Ug nahibaw ang ka. ug ako kang sultihan di kaangay mahadlok giimbitar ko ikaw aron pasidungan ko nga ikaw ang usa ka bantugang scientist nga English dili ikaw ang sundalong German nga milayas gikan sa akong apuhan busa Amerika kay pasidunggan ko ikaw. Higala miadto si William og sa pag pagadto niya dito, nadawat niya ang maong pasidungog og nalipay siya kaayo. Nganong ako ning gigamit nga ilustrasyon? Straight mong. Daghan sa mga tao ang maghuna-huna sa paghukom. Nya mangurog kay moingon sila pagsuti, pastilan paghukom na mana. Hukman na ta, paingon na ta ana sa impirno. Higala ang nakanindot ni ining paghukuma kay ang sulat nga atong nadawat ingon ini ang unod minahal kong mga anak nagsulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamu, dili na magpakasala apan kon may makasala man gayod aduna kitay manlalaban ng mga tubang sa amahan si Kristo ang matarong Si amo ang halad pasiguli alang sa ato nga sala. Dilik lamang sa ato nga sala kun dilik sa mga sala kalibutan.